Nindot kayo ang saad ni Jesus ngadto sa mga apostoles. Na-trigger ang maong saad tungod sa reaksyon ni Felipe. Ang usas atong kuan karon pistahan niya unsa may iyang pangutana, ningon siya, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Kasagaran nato murag lipay gyud kayo takon kanabitang sa atong vision, pananglitan mga charismatic na ay prayer meeting nya inigpiyong sa imong mata, mura dayog makita nimo ang Ginoo. Kasuway mo ana nya ato day nang ipanabi kay sus ninduta gis akong feelings, kita jud ko Ginoo, hayag sa panato mga testimonya, labi na gyud panahon sa LSS na daghan kitag makita diha na mga kaba-kaba, mga suga, mga anghel, nalipay kay taana. Kana ganin na ay mga pista, sama ng pista sa Fatima, pista sa mga dagko nga mga inilang mga santos, niya moingon dayon ta, sus nakita ginako ang adlaw, misayaw ang adlaw. Niya ko sus kanindot yun, blessed kay ko kay nakakita jud kong nisayaw ang adlaw. Ganahan kita na no? Adi mo ganahan. Oh, ganahan kita na. Anang naay mga healing mass, niya makakita gyud ka sa niduol ngadto sa healing person or healing priest ba nga nag-crutches ana or nag-wheelchair, nya giingnan dayon sa healer nga tindog niya gibiyaan ang wheelchair, pakpak kita gamay. Praise the Lord, ana yun. Ganahan kita na gani mamakpak manggid mo kanang naay mo testimonya diri sa tubangan, mapari man or malay nya moingon din siya stage 4 cancer ko, declared as mga doktor niya, naghimo ko nining 2,000 Hail Marys. Paghuman gyud sa 2,000 Hail Marys, akong gibati nga murag bigaan akong lawas niya, paghuman pagpa-check up nako cancer free nako. Allah pagpagirayon ta. So ay mo na. Wa mo iklaro. Nindot man na siya. Nindot kay na siya nga experience. Pero ang gusto ni Kristo, matud pa niya, kana bang mutuo ta nga kun makakita ganita niya, nakakita na tas Ginoo, nakita na nato ang amahan, nakita na nato ang anak, ug nakita na nato ang Espiritu Santo. Ug kanus ama na mahitabo nga makakita ta sa naong sa Ginoo. Una, kanang naong sa imong tupad, image and likeness of God na kana bang inikakita nimo anang imong tupad, makakita unta ka, makarecognize unta ka nga mauni naong sa amahan, mauni ang naong sa anak, mauni ang naong sa Espiritu Santo, kay image and likeness of God ni gilingay mong tupad na pangutan na kita ka Ginoo diri nako, na nakita kas Ginoo diri nako, aron mo ingon na imong tupad, yawa ang nakita nako. Unya kay naa man nato ang gitawag og pagtuo, bisag unsaon pa na og buling-buling, sama ang mga antik nga mga pictures or mga rebulto, bisag masunog pa na, muingon jud ka, ayaw balaan na kay ang karaan na nga San Vicente Ferrer nga image insa bulingon naman kinignaong nga wagtang naman kuko ani ang mga tudlo nga nag-ana na bali naman ang ilong nga pungis, ayaw kay karaan di ba, makarecognize gyud ka. So dunay panahon nga kanang imong tupad mubati ang naong ana, labi na gyud matiguang na.
Pero naagyoy makapabati sa naong ana, labi na gyud makasa na. Kana bitang imong asawa nga gwapa kayo, nya paraygon kay tanan, nya takulahaw lang, imong nasakpan, nagihuong dahil ni pare. Ikaw ba naon sa imong makita sa imong asawa? Luod na kaignaong, lami kayong luokon, laming patyon. Nya ikaw sa diay dito sa diay kas mga prostitute, sige sa diay kadtong luok-luok sa dito, igkasakop sa asawa, kaluod nimong animala ka. Di ba? Dahil panahon ingon ana, pero ayaw palipat, nabulingan lang na o gamay. Parehas ng mga kuan ba kanang mga sundao magkumuplods, magbutang-butang diri kana sa gong manguan mo kanang mo present bitaw nga sinulog ana, di ba, buling-bulingan man na, pero makarecognize ra gyapon ka. Ay si kuan man ni ana. Mangita jud kag paagi mailhan nimo. Muna ini kakita nimo sa imong asawa ang gikabit na sa inyong kumpare or ni pari ba si pari ba or si pari mo ini kabit, ayaw gyud palipat, ingna gyud image and likeness of God gyud ni. Nya kun imo na nang makita, mahimo na kang magsasangyaw sa Ginoo. Nya unsa may imong isangyaw? Unsaon paghigugma ang Ginoo. Love God above all. Pagpakamatay para sa Ginoo. Muna kung asawa ka, nga imong bana nangabit na bulingan, ingna pakamatyan ko ni, dili ko ni biyaan, kay kahibaw ko nga siya gyapon ang image and likeness of God. Di ba? Awa mo makasabot. Ayaw na pangita nga mudanag ang langit, nga mosayaw ang adlaw, nga naapay milagro nga ang imong bana mobiya sa kabit. Ayaw na pangayo ana. Ang importante nga bisag na bulingan na siya sa iyang pagka makasasala, di unta ka malipat nga that person remains the image and likeness of God. Ug mao nay gibuhat sa mga apostoles, mao bitang nangamatay sila, martyrdom kaning gapuwa man ta, kay bisan ang naglutos nila, bisan ang nagsigig paningkamot nga patyon, o bisan gani ang aktual nga nagpatay nila, ilang gihigugma nganuan, kay nakita nila nga image and likeness of God. Nya kay ang God man mo'y nagbuhat nato, ang God sad mo'y mupatay nato. So og patyo na sila, moingon ra gyapon sila, it is God who killed me and I will not refuse. Ang Ginoo mo'y nagpatay nako, kay siya man sad mo'y nagbuot sa akong kinabuhi. Mo nang digid sila mo atras. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na gusto kang or okay ra nimong magpakamatay para nako. Ing na kan. Sige na. Wa mang lingi. Pagpakamatay, mao bitaw ang mga apostoles, gitudluan sila sa Espiritu Santo nga manglakaw sa tibuok kalibutan. Yang mulakaw ka sa tibuok kalibutan, magsangyaw ka, na amang gidili makauyon. Nagidi makauyon, mukontra gyud. Sama nako dinhi, gipadala ko dinhi sa Ginoo para mahimong parish priest. Di man tanan nakauyon ako. Bisag 40 na nakong paningkamot nga mauyonan, ako palang naong daghan na ka hindi kauyon. Ang uban gani, kauban ra sa nako din his parokya. Ang uban kanang magsigig simba kada adlaw. Naahat na lang ba sa susog do na lang gilaing simbahan nga dol-dol sa amo. Di gyud ko ganahan ng musimba aning parian eh. Pero angay ba na nakong ikahiubos? Angay ba na nakong ikagool? Dili oy. Nga naman, nakita gyapon nako diha ninyo ang larawan, ang naong sa Ginoo. Kusmod lang, pero naong gyapon as Ginoo. Manglibak lang, pero naong gyapon as Ginoo. Mangdaot lang, pero naong gyapon as Ginoo. Di ba?
Kita itong mga kauban din ingon pader, gidaot na sad ka. Kalami yung patio nako, buang ka diya magpa-impierno ka tungod ana. Siya wa ka kabasa nako. Di ko mo basa ganun gud taw basa ko ana. Nothing gonna change my love for them. Kaya kinahanglan pa din ng lalison nga natural man gid na. Si Kristo gani gisalikway o gipatay, ang mga apostoles Filipe o James gisalikway o gipatay, ka mga buutan ato nila wara custom mo is kumingkings ka buutan nila nya ako na noon mo insist nga kinahanglang daygon gyud ko. Nabte asawang ni dool nako hubag kay mata sa pader dako kay kugsa nganoan nakapangabit ko, natintal kog lalaki nako niya karon pa der ang akong bana hapit kada adlaw mo iyang balik-balik og sulti pero dugay na to pa der gibasulan ko na gidto pa der mura kog hapit tala ko maghikog tungod atong akong sayop nya ang akong bana pa der sigihan ginyag balik-balik. Kamo ganaon mo mga asawa kanang madalinas man jud ta usahay nya punayan gyud balik-balik nya ang iyarbang bana purtis ang pangabit nya inig-ingon niya nga nganong imo man nang gibot ikay naguna-una aning buanga ka anaon natakdan ko kagaw sa imong sala anaon kuno siya hast apitan na dadon pag ikunong kabit ka nas ila ay kuan da reklamo kay bunga nis imong kagaw na ikaw sagot ka na asawa hilak in taon siya gusto na kong maghikog pader kay perti na ginin akong hugawa nako sa mata tingis imong bana nga utros ang hugaw na ka pero ayog tuo niya kay sa matas Ginoo ikaw karon ang pinakalimpyo. Naghilak ko katungod sa imong sala gitawag nag remorse of sin mo nay tinuod nga paglimpyo sa imong kalag kun wa na makita sa imong bana ayaw na lang pamugos ikaw na lay tan-aw nga ang imong bana naong gyapunas Ginoo nya tamparoson kas imong bana ing na gitamparos kos Ginoo nya kun ingnon kas imong bana hugaw ka kay nangabit ka ing na gipahinomduman kos Ginoo. Siya hala kanindot anak pa diro nako sige uli na ngadto haron mo lagom na sa nang naong nimo. Malipayo na siyang moatubang siyang bana kay nakita naman niya ang image of God. Nya kun dunay iyaw-yaw iyang bana iya mang ingnon gipahinomduman kos Ginoo. Mao na umusaway mo nako moingon mo kanang pariya hingwarta man na moingon ko giwarningan kos Ginoo. Kanang pariya daw man na gitudluan kos Ginoo. Di ba? Kanang pariya bati man nagnaong ningon din ko giilad sila siyawa. Nganungan suway tutok di ba ma-develop ka. Suway natod ka sustenir ba ka. Oy ma-attach gyud ka magsige na kag-ingon father picture. Inag-ingon ako, mubiya na rin ako dito, hilak na yun ka. Ay, mos-mos tanong ka dasyota. Berti di mong saway sa una niya, karon abi kay balhino naman ko, hilak-hilak na yun ka diha, hilas biyan mo. Muna diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo nga manglulutos sa Ginoo, nahimog yung apostol ni Kristo para musangyaw ngadtos mga dili Hudiyo. Nganong nahitabo man to ang gipanglutos ni San Pablo nagpadayon sa paghigugma niya nagampo nga unta ang ilang mga kaaway makakita sa Ginoo. Moto niingon si San Pablo nakita siya sa tanan nga nagsunod kaniya ngadto sa mga 500 kabuok nagsunod niya nagpakita kining Kristo nga nabanhaw ug sa katapusan nagpakita sad siya nako bisag dili ko angayan nga pakitaan. Mupakita ginang Ginoo. Unsa may ipakita sa Ginoo ang iyang divine inspiration. Kana bang madasig kapag padayon bisan pag naa kataliwa sa lisod nga sitwasyon. Nya, lingay imong tupad. Ing namutabang kag palit.
Ay, klaro, gyapon eh. Sige na eh, manindog na ta.